Mayong buntag, mga igsoon. Kasi malipayon karon. I know, kitang tanan malipayon kay aduna tay bago nga kinabuhi nga gihatag sa tumboy nga Dios kanaton, no? So, God is good all the time yun, no? Before ta magsugod, mga igsoon, sa ato ang programa karon, mag-ampo muna ta. Father God, salamat Lord sa tanan-tanan nga kayuhan nimo Ginoong Dios nga gihatag nimo sa among kinabuhi, Lord God. We are so grateful, Father God, kay ikaw mong Dios nga gialagaran, Lord. Ug dili gid ka mapakya sa imong mga pulong, Lord, gid mapakya sa imong mga promises sa amo, Lord God. Salamat Lord God kay kami tungod lang pud kanimo Ginoong Dios nga kami magahisgot sa imong pulong karon, Lord. Salamat Lord God nga dagi among pangunauna Ginoong Dios, ang kining tanan ma-apply gid namo Ginoong Dios. So maigsoon, atong paghisgutan karon ang naa sa Proverbs 18:21. Ang mga pulong nga mugawas sa atong baba maigsoon. Kung unsay atong maani niini ug unsay naa niini, no. So before nato basaw nato una ang verse nato karon. Nasa Proverbs 18:21, nagaingon, ang imong ipanulti makaluwas sa kinabuhi o makamatay. Busa, kung istoryador ka, pagmatngon, kay anihon mo ang bunga sa imong gipamulong. Amen, maigsoon, di ba? Kay kita mo good mga tao maigsoon, hili kita magstorya, bitaw, hili kita samot ata kita samot ang mga Pinoy, hili kayo og storya gyud sa iyang higala, sa iyang pamilya, sa iyang mga sikataw, hiligid kayo og storya. Mo bitaw ng kay kita mo good mga Pinoy is that hospitable ta. So part yun na sa to sa kinsa sa dili Filipino tanan gyud tao sa kalibutan, no, hilig og storya na uban hilig pug storya sa dang kagalingon, no, pero basic lang yun na sa mga tao maigsoon nga hilig gyud og storya. So hilig og gawas og mga pulong sa atong baba, unless na lang kung dili ta kalito kay amang tana, pero bisan mga amang maigsoon hilig gyapon sila mag sign. So it's a form of language na gyapon. So mao to siya, ang imo ipanulti makaluwas sa kinabuhi o makamatay. Busa kung istoryador ka, pagmatngon kanihon mo ang bunga sa imong gipamulong. May so na bless kay ko ani nga pulong kay tanan ta makarelate niini og I'm sure nga tanan gyud ganahan maminaw kay tanan man makarelate. So sugdan na nato, no. So unsa ang angay nga mugawas or ibungat nato sa ato ang baba mga igsoon. So before nato mahibala ng tubag niini kung unsay angay na nga ibungat sa tong baba or mugawas sa tong mga baba, no, atong pagaisgutan i-contrast nato kung unsa ang kung unsay ikahatag sa dautan nga pulong o sa pikalabasan sa maayo nga pulong atong ibungat sa atong baba. So first, dito kita sa bad news ta nga side, no. First, ang dautan nga storya or pulong makahatag og nakoy tulo ka buok maigsoon nga akong paghisgutan kung unsa ang ikahatag sa dautan nga pulong. Ang una, ang dautan nga storya or pulong makahatag og kasakit. Kasi syempre dautan nga pulong makahatag din kasakit ng igsoon, no? Kung naa sa Proverbs 15:4 nagaingon diri, ang malumo nga mga pulong makaayo sa kinabuhi sa tawo. Apan ang sakit nga mga pulong makapasakit sa dughan. Syempre may suon ko ikaw ingnon kag sakit nga pulong sa imong higala, sa imong pamilya, kasi di masakitan, di ba? Makatag gid na og kasakit mga igsoon, no? Example lugar. Ikaw gyud ingana na gyud ka sa una pagkabata ka takbulan ka gyud dako. Ikaw nga tamas-tamasan pa ka sa inyong classroom, sa inyong eskwelahan. Gignan pa ka og tapulan gi ka mo nang di ka ma-honor mga nana. Syempre, misakitan gyud ta. So ang Kristohanon, kung magbungat sila samot ta kung Kristohanon ka niya, dautan kang pulong maka-question gyud kung ikaw tinuod ka pang Kristohanon kay sa Ginoong Hesus wala nagbat-bat og ingana ang pulong no makatog ka sakit, no, doon makaayo pa siya. So moto una makatag kini kasakit mga igsoon. Apan ang sakit nga mga pulong makapasakit sa dugan. Kabalo pa mo mga igsoon nga kung kaning
pulong nato nga mogawas kung dautan kini kung saway atong ihatag sa atong isikataw or dautan atong ihatag sa atong isikataw nga pulong, no? Kini nga mga pulong mahimong maka-discourage sa isa ka tawo nga wata kabalon sa ning lugar manaway ang isa ka tawo nga ikaw ba tambok kay kanon itambok lagi ka pero wala ka kabalo kung unsay ang gikaagi. Grabe na dito niyang diet. Grabe niyang limit sa pagkaon niya. Gignan lang nimo og itambok lagi ka. Syempre ka naman nga pulong may soon makatag yun kasakit, no? Bisan pa ka nang, uy, ako normal naman kung makadawat og storya nga. Nagniwang lagi ka, no? Kadang mga pulong may soon, syempre maka-depress gina, no? Kanang kung masakit nga pulong, maka-depress gina. But thanks be to God. Well, di man ko ka-depress ana kay of course ako na nagidawat and then sultian na po na ako. Kano sa ba ko ni tambok? Lisod kaya mag-maintain. Pero sa tasay na to mga joke may son, kung makahatag kag pulong nga sakit sa atong mga isikatawo, isikaigsuunan may son, pwede kining makalid sa depression, no? Kay laylahi mo gud ang tao may son, laylahi ang makaagi sa tao. So kung imo pagyud silang hatagan og sakit nga pulong, dautan nga pulong sa ilang kaugalingon, makalid sa depression o makatag ng kasala kanimo. So mo to, first makatog kasakit. Second is that ang dautan nga pulong makahatag og kagubot. Sa Proverbs 15:1 nagaingon, ang malumanay nga tubag makapahupay sa kasuko. Apan ang singhag makapaalsa sa dugo. Oh, di ba? Grabe. Kung syempre di ba kung kana gini example lang naagian mo gini nato nga mga magigsuon nga maaway ang bata patabitaw niya maiso kamo sa magigsuon bata pa mo iniluga mo sa isip ka butang ikaw gusto ka magtag TV niya gusto pud siya magtag TV niya nakita nimo pirmi na siya mag-away mo gyud mong duha ako na pagita ng TV ana mang-away na niyo nga butang dayon pag di na mo tiyoy isa unya sige ra gyud pag ratrat diha makahatag og kagubot na hinuon, di ba? So, mo na, kung ikaw sige kag balos-balos og mga ganang mga butang, mga punulungan, no makatag kini kagubot, no? Ang singhag makapasto. Atong batayonon ang batayonon ginato atong baba may igsuon kay pwede ka ni makatag kagubot sa gamay lang word. Example lang, nagtimpi ra ditong tao nga naulit pud sa imo niya, imo pag yung hatagan og istorya nga dautan bisag okay na ta siya ni kan ginan nimo dautan gi mo pag-feed og dautan ng pulo masok mo na po siya balik o makatag kini kagubot may suon mga pulong so ang mga dautan nga pulong di kaya na lang ginato kay kininay kagubot so ikatulo may suon ang dautan nga pulong or storya makahatag og kahugaw. Unsa man nga kahugaw? Atong basahon diri sa Matthew 15:10. Gitawag ni Jesus ang mga tawo ug giingnan niya sila. Pamati kamo ug sabtan ninyo ang akong isulti. Ang mga pagkaon nga isulod sa baba sa tawo dili maoy makapahugaw kaniya. Kundili ang mga pulong nga mogawas sa iyang baba. Uy, makapahugaw. Nakabantay mo nga ka nang sa, ayun, kauna, kay hugaw kay na. Pero may suon, hugaw daw kay itong gikaon. Pero mas hugaw pa man di ang pulong nga mugawas sa imong baba kung mga dautan kini nga mga pinulungan. So bantayan na itong may suon kay makita ta nga, uy, bata gikaon niyan ta, kay curious lagi. Pero kana nga example, mas hugaw pa kana niya may suon. Kung amo kuan sa imuhang pulong, mugawas sa imong pulong is mga dautan. Mas hugaw pa kaniya na may suon. So, mo to ingon ang Ginoo nga ang mga pagkaon nga isulod sa baba sa tao dili mo ay makapahugaw kaniya. So dili dito makapahugaw kaniya kun dili ang mga pulong nga mugawas sa iyang baba, no? So mo to siya maigsoon ang dautan ng istorya pulong makahatag og kasakit, kagubot ug kahugaw. Ang ikaduha maigsoon
mananata og tackle about sa dautan nga mga pinulungan. So ikaduha is ang maayong pulong unsa ikahatag niini sa atoa. Ang maayong pulong makahatag og una, may suon, kaayuhan or healing. Makahatag kini kaayuhan sa atong may suon. Healing or kalikon. Ang Proverbs 12:18 nagaingon diri, ang malumo ang mga pulong makaayo sa kinabuhi sa tao. So mga malumo di ay nga mga pulong makaayo sa kinabuhi sa tao kay kani magong kung ikaw manggod mo ison, ikaw ulit na kay ka pero na ay mo tambag sa imong mga pinulungan nga malumo, no? Kini makaayo kini sa iya may ison. Makapahupay kini sa iyang kaulit, no? Kan mga pinulungan ba nga dili bitaw hinuon maka mo feed hinuon sa kaulit, no? Like sa atong gihisgutan ganina kung singhag ninon samot ninon siya kaulit. So mo to ang malumo ang mga pulong makaayo sa kinabuhi sa tao. Kinahanglan soft spoken tayo sa o kini pod nga mga pulong di ay makalihatag kalig-on, no? Sa Proverbs 16:24 nagaingon diri, ang tamis nga mga pulong sama sa dugos, no? Sa honey makalipay o makalig-on sa tao, no? Kung atong mga pulong di ay mga soft spoken ta, mga tamis atong pinulungan, makatag kini kalipay, no? Ug makalig-on kini sa tao. Di ba kabantay mong honey mo usually nga gina-recommend sa mga doctors or sa kinsa nga health specialist nga kining honey makaayo kanimo sa imong lawas. Mao pud ni ang maayong pinulungan migson makataw kalig-on, no? Sa atoa sa mga tao, no? Ang ikaduha migson, ang maayong pinulungan or pulong makahatag og kaalam. So kaning maayong nga pulong maigsuon makahatag kini kaalam, dili kini wasted. Nagaingon sa Proverbs 18:24 ato gining abayan gid nato og bersikulo maigsuon para gyud makita nato gyud kung unsa ni katinuod, no, nga kaning mga pulong makahatag kaayuhan ug kaalam na. Sa Proverbs 18:4 nagaingon, ang pulong sa taong maalamon makahatag ug kaalam ngadto sa uban. Sama kini sa nagaragayday nga tubig kan sa lawong nga tuburan. So, ang mga maayo din nga pulong, no? Kay kumain kag ikaw maalamon nga tao, meaning kung maalamon ka, nag-base ta sa standard sa Ginoo, nakabalo ka sa mga pulong sa Ginoo, nagasunod ka sa iyang pulong. Mao to katong mga tao nga nagasunod sa Ginoo, mao to ang mga maalamon nga tao. So kini pud ng mga maalamon nga tao makahatag pud og kaalam diya sa iyang isig ka tao. So para pud kita mahimong maalamon nga tao maigsuon, magatuon ta sa iyang pulong. Namo dito instructions sa Word of God sa Bible na dito mga instructions. So, once kabalutan ng mga instructions, mo na makaguide sa itong kinabuhi kung sayangan na itong buhaton. So, kini, kita, mahimong makabalun sa mga instructions sa Ginoo, mahimo na ta maalamon nga tao. So, kini, kung ato po ni i-share sa ubang tao, ang maayong mapinulungan nga ato nakatuon gikan sa Ginoo, mahimo ning makahatag kaalam pud kanila maigsoon. Mura pagingon diri nga sama kini sa nagadagayday nga tubig gikan sa lawong nga tuburan. So basta gikan gid sa lawong tuburan. Fresh ba gid kina magawas, grabe kina kausog, no? Kung gikan gid dito sa lawong. So mao gina maigsoon. Makahatag og kaalam ang maayong pinulungan. Ay katulong maigsoon. Last but not the least, sa maayong pulong unsa yung kahatag is at kaluwasan. Ang maayong nga pulong makahatag kaluwasan. Asa man nato makita ang maayong nga pulong maigsoon, as we said a while ago, nga ang maayong pulong makita nato sa Word ni God sa Bible. Kay naman diha tanan instructions sa kinabuhi, mga basic instructions sa kinabuhi. So makahatag kini kaluwasan kanato igsoon kay kung kini kaning mga maayo nga pulong gikan sa Ginoo, mahibaluman ta nga unsa atong buhaton, unsa dili. So kung ato ning hibaluan,
makatag ni kini kaluwasan kanato, no? Kani pong pinulungan nito ni Balaan sa gikan sa Bible atong ihatag pod share po nato sa atong sikataw, sige magkaigsuunan, makatag po ni kaluwasan kanila may suon. Mao na ang power sa pulong sa Ginoo. Makatag salvation kung sa English pa, di ba? So may suon, klaro na dayon kaayo kung unsang angay nga ibungat nato sa atong bakba. Sa atong gitako ganina kung unsa ang dautan ng mga pinulungan, unsay kahatag niini ug ang maayong pinulungan sa pagkahatag niini. May bala nato kung unsay angay nga bungat sa atong mga bakba. So mo to siya ang ako ang kuan sa inyo challenge karon maigsuon. Karong adlaw hantod adlaw ni natong pag-apply is that maayo lamang nga mga pinulungan ang mugawa sa atong mga bakba maigsuon, no? Kani dili man kini makatag og kasakit sa ato kun dili kaluwasan Ginoo, di ba? Sa atong mga storya maigsuon, kita mugod ng mga tao, as what I said a while ago ato nag-start kanang hiligid kayo tag storya. So dapat ato pang gamiton wisely, no? Dili lang tapat kag storya o mga pinulungan nga makahatag kadautan sa ubang tao. So dapat kini nga pinulungan makahatag inspiration hinuon sa ubang tao nga kini as a Christian, no, kini mga pulong makahatag og inspiration sa ilang musunod sila sa ilahang pagserbisyo diha sa Ginoo. So dapat makita nila sa ato ang pinulungan pud sa pag-usab, no? Kay dili man pwede nga kita mga Kristiyanon nga igo lang ta nagbasa, wala na to gi-apply, no, sa ato ang action, wala na to gi-apply sa atong pagtinuryahanay. So dapat po nang ato po na ibungat sa ubang tao nga especially katong wala pa nakaila sa Ginoo. So dapat mindful ta sa atong mga pulong kay nagaingon sa Proverbs 18:20 nagaingon diri, anihon mo ang bunga sa imong gipanupli. So maani gyud nato katong bunga kung atong isulti ang mga dautan ng mga pinulungan sa atong maani. Kagubot, kalisod, kamatayon maisuon, no? Kikini makapa lead man sa ato asa sala, and the wage of death and the wage of sin is death, di ba? Nabaluan na nato. So dapat mindful kita sa atong pinulungan bungat nato sa baba, and then kung ang bunga pud sa mga maayong pinulungan is at life yun gatay sa Ginoo. So I hope ang tanan na bless sa atong topic for today, and I am so happy kay ang Ginoo gyud nagauban kanunay sa ato, ano. Always pray lang gyud ta, no, nga i-guide ta sa Ginoo, i-guide ta sa Holy Spirit kung say angay to ibungat sa tong matag baba, no. Dili na to kalimtan ang kaari sa Ginoo. And mag-auban kanunay ang Ginoo sa matag sa thank you and good morning. So magampo ta. Father God, we thank you for everything, Lord God. We thank you for your grace, Lord God, for your word, Lord God. Sa imong pulong, Lord, pasalamat mi Ginoong Dios kay pinaagi sa imong pulong makatag kini kaalam ka na mo Ginoong Dios kay kini mong pulong kay maayo man makatog kaalam, makatog kalawasan sa matag sa Lord God. Pasaylo ami Ginoong Dios kung naaman gani kalapasan nga nahimo Ginoong Dios. We claim, Father God, nga mag-auban ka always sa mo, Lord God, sa matag ibungat sa mong babag Ginoong Diyos, makatag kinabuhi sa matag sa ubang tao Ginoong Diyos. Father God, we thank you for everything, Lord God. Bless us always, Lord, especially throughout this day, Lord God. Bless our families, Lord God, and your goodness mag-auban ka sa mo, Lord God. This we ask in Jesus' name we pray. Amen. Maayong buntag, may soon.